nagbibigay ng buhay at saya. Halika na, tayo sama-sama, himukin na ang bawat isa. Sa balita at mga musika, Malindang Broadcasting Network, andito na. Preskong balita, dito mo maririnig. Musikang sa puso'y nagpapaindak at aantig. Kapit kamay, tayo ay sabay-sabay. Sa dial ng radyo, isa tayo. Matatag na bayan, masigasig na mamamayan. Malindang Broadcasting, sama-samang tutukan. Buong Mindanao, tayo ay magdiwang. Bigyang kulay ang kinabukasan. Matatag na bayan, masigasig na mamamayan. Malindang Broadcasting, sama-samang tutukan. Buong Mindanao, tayo ay magdiwang. Bigyang kulay ang kinabukasan. Malindang Broadcasting Network, paborito ng bayan. Time check. Ang saktong oras sa Tibok, Pilipinas, alas 8:05 sa buntag. Taliwala sa atong nasinating ang mga katalakman. Dili pwede pugnan o malangan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stoppage of learning. Education must go on. Higala maayong adlaw. Adlaw karong Lunes, Marso 22, 2021. Aniya na usab kita karon sa ato ang programa ang DepEd Pagadian Edukasyon sa Kabataan. Dinhi lamang ninyo mabati sa 105.3 Malindang Broadcasting Network. Kauban ako karong adlaw ang maabdi kong PSD sa District 9, si Sir Dino Alviar. Sir Din, maayong buntag. Ma'am Shea, good morning usab kanimo. Yes, maayong buntag. Ug tubuti ako sa pag-greet no sa ato ang mga teachers nga naminaw karon. Kahibalo ko nga murag gikapoy pa ni sila og guha sa ilahang certificates atong niaging semana sa ato ang inset. Ug daghan usab silang patulunan nga nakuha sa inset. Sir Din, di ba? Okay. Yes. O gina. Correct. And this time, of course, kani nga programa no, gipanguluhan jud ni sa ato ang maabtikon usab nga SDS, Schools Division So, superintendent na to? Superintendent, yes, si Sir Danny Cordova. Ingon man usab ang suporta pod sa ato ang Assistant Schools Division Superintendent Maria Colleen Emoricha. Good morning ninyo, sir, o good morning, ma'am. Yes, Sir Dean, ato ana pong i-welcome ato ang duha ka bisita karon. Ato po dang i-greet na, Ma'am Shea, ang ato ang duha ka chips na to, si Ma'am Josa Sosobrado Peralta o si Isagani Bicabahog. Good morning diha kaninyong tanan ng ato mga tigpaminawan. Good morning. So karong buntaga, ika tulong adlaw nato sa atong learning area nato sa math og science. Okay? So dili ta maglangan mga igsoon. Atong makauban karong buntaga si EPS o Education Program Supervisor Mila Araw, ang supervisor nato sa science sa subject. Diin karong buntaga siya ang mohatag sa introduction sa ato ang mahimo nga magtuki sa mao nga topic. Mamil, good morning. Good morning, Sir Dean. Karon again, good morning, Sir Dino and Ma'am Cheryl. Good morning sa tanan nga naminaw karon sa atong programa DepEd Pagadian Edukasyon sa Kabataan. Mayong butag sa atong mga grade 9 students, parents, and all teachers. Despite the situation we are facing right now, still we are always ready to serve our clientele, which are our pupils and students. Karon aduna kitay duha ka very dynamic and competent science teacher discussant, Sir Dino and Ma'am Shea. We have here with us Mr. Lurman Galisa, a master teacher, and Miss Kathleen Chris Lumulho, a teacher 3 from Sambusor National High School.
to discuss about the grade 9 quarter 3 module 3. The competency is to explain what happens when volcano erupt. Okay, ma'am, salamat kayo sa ato ang greetings na to. Ma'am Shi, kisa ato ang sa ato apod nga education program supervisor sa math. Yes, no, malipayon ako karon nga nakauban usab nato ang ato ang guwapo o very amiable nga F sa mathematics, no, si Sir Salem Uyang. Sir, maayong buntag. Salamat kayo, Ma'am Si, sa pagdayeg. Maayong buntag pod ni diha, gwapa ma'am nga angkor. Ma'am Si og gwapo pod nga angkor. Sir Deno. Good morning. Good morning. Maayong buntag, gampiya sa salom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa tanang naminaw karon sa atong programa DepEd Pagadian, Edukasyon sa Kabataan, dinhi sa 105.3 DXMB FM Malindang Broadcasting Network. Special mention sa atong mga estudyante o mga ginikanan sa grade 3. Aniya kita nagpadayon gihapon sa pag-alagad sa mga pinalangga namong kabataan. Sir Din and Ma'am Shi. Okay. Ma'am Shi, siguro atong pagasugdan ang atong lesson sa science na to. Correct. Oo. So, ang iunahon nato karon ang science, no? Oo. Yes, Ma'am Mil. Yes, ang ato ang pag-discuss ang karon is about grade 9 science, quarter 3 and module 3. Ang competency is to explain what happens when volcanoes erupt. This will be discussed to us by a master teacher from Sambusor National High School, Mr. Lurman Bidalisa, and a teacher 3, Miss Kathleen Chris Lumolho. Sir Dean and Ma'am Shi. Okay. So, mga higalaan, adnaman na diha og ato ang mga estudyante buksan og andamon ang ato ang module karon para ato ang masugdan ang discussion sa ato ang volcanic activity. Maayong mga grade 9 students. This is your DepEd Pagadian City School on the Air. I am Ma'am Kath. I am Sir Lorman. Kami nagpapasalamaton og dako ug nalipay nga nagkauban ta karong buntaga, and we are both from Zamboanga del Sur National High School, Pagadian City. Kami mga pagtutudlo ng hinaot nga kita naa sa maayong panglawas ug nagpabiling malipayon likod sa kabalaka aning COVID-19. Sakto jud ka diha, Sir Lorman, kay sa kabalaka aning pandemya or sa hagit ni ining pandemya nga COVID-19, kita nagpabilin nga himsog ug positibo nga naghatag sa atoa og kusog para makat-on karong adlaw. So kids, students, are you all ready to learn something today? Ma'am Kat, I think they are all. But before that, please get your module 2, grade 9 science, your pen, and a piece of extra paper. We might be needing that along our session today. Yes, of course. Aside from those materials, I guess ang pinaka-importante na lang nga andamon is ilang mga kaugalingon. So karon, ako ang hangyo ang atong mga pinalanggang student to feel comfortable sa ilang mga kaugalingon while listening for today's lecture. Ma'am Kath, I believe that our students already have known na sila ideya about unsa ng volcano, unsa ang iyahang types, and what are the different eruptive styles from the previous lesson or module that we have. And Ma'am Kath, can you give an example of a volcanic eruption that happened in the Philippines, sa atong nasod nga Pilipinas? Sure, sir. Actually, there are many. Because, as we all know, Philippines is home to more than 100 volcanoes. But the recent one was the Taal volcano eruption in Batangas last January 12, 2020. I think bag-ura to, Ma'am Kat, di ba? Yes, bago pa kay sir. Very recent, very fresh pagid kay mga panghitabo adtong volcanic eruption. Okay, so sa ako ang hinumduman, last 1991 to, ang pinakainila nga pagbuto sa bulkan
mautong bulkan nga pinatubo that greatly affects the Zambales, Tarlac, and Pampanga area. Yes, sir. Just like those areas there, katong in Batangas, sa Taal Volcano, it devastated not just Batangas, but the nearby areas as well. Families were relocated to evacuation centers, ilang mga kabtangan, mga daot, mga sakyanan, mga balay, and even fruits and vegetable crops are damaged. Apil na po na ang tong livestock, ang ubang mga mananap, ang mga animals, ug ang pinakasakit sa tanan, there were actually 39 deaths that were recorded based sa Department of Health nga na-record ato. Actually, gani sir, naatay tulo ka young men who volunteered to send relief goods in the area, and then they met an accident. And of course, we can clearly connect that one sa pag-erupt sa Taal Volcano because of poor visibility sa area. Ang kadtong panahon na in terms of the Batangas nga eruption or the Taal Volcano eruption in Batangas, I think that was because of the ashfall. Mao ni siya ang katong abo nga gikan sa nibuto nga bulkan, which is Mount Taal that time. So volcanic eruption is extremely damaging sa ato ang palibot, and that will greatly affect ang mga negosyo, mga activities sa mga tao nga sa lugar kung asa nahitabo sa ang pagputo. And naapoy mga flights sa eroplano that were canceled during that time, and klase sa mga bata were also suspended. Yes, sir. Makaguol jud kay na pamation. In fact, I couldn't imagine what the people in the area or even in the nearby areas went through when the eruption happened. But I believe, Unsa kay gikaon nila to, no? lagi sir, mo ginatong kanang mo ginidakong kay bulungan because daghan kay affected, not just the people, not just the family, but the businesses or even the environment. So affected pud ilang pagkaon ug mga resources nila nga kinahanglan nun for them to survive. Pero I believe bisag inana ang hitabo nga daghan kaayog negative impacts ang volcanic eruption sa environment, sa society o sa people living in that area in general. I think it has also benefits and advantages, right? Definitely, Ma'am Kat. Actually, mauna ang usa sa ato ang mga objective for today's learning session. And that is for our students to enumerate the positive and negative effects of volcanoes and volcanic activity. And ang ikaduha is to identify and describe ang klase nga energy nga pwede na to ma-utilize from volcanoes, and ang katapusan mauna ang pag-describe nato kung unsa ning geothermal energy as a main or can be tapped para gamiton sa mga tao. Wow, sounds interesting, Sir Lorman. And I hope our students are all tuned in because for sure, they will be learning a lot for today's learning session. Earlier, Ma'am Kat, nakahisgot naman kita about negative effects of volcanoes and volcanic activity like eruption. So, pwede ta magngalan ba karon ug unsa ang mga positibo na pod? We will not be looking just into the negative. If there would be negative, obviously there would be a counterpart of it as positive nga epekto sa pagbuto sa bulkan. Yes, that is true, sir. In fact, mas ganahan kita maminaw sa mga positibong epekto, di ba? And there are actually many benefits. And these include atmospheric cooling, land formation, fertile land. It will really help the farmer because ang mga fruits and vegetables will really grow healthy, and then ang volcano pod and other volcanic activities will be a good source of raw materials. And lastly, one of the most important one is we can actually tap energy from volcano. Na ako'y ikadungag diha, Ma'am Kat. Yes sir, go! Inig buto sa bulkan, mag-release ni siya og mga gases sa kahanginan. An example of which is sulfur dioxide, carbon monoxide, and carbon dioxide. Inubanan ni siya sa mga dust particles or mga abog nga masagol sa kahanginan inig buto sa usa ka bulkan. And base sa pagtuon sa mga experts, they have found out that ang global temperature o ang temperatura sa tibuok kalibutan, if there is a volcanic eruption, could possibly be lower or cooler for about 2 to 3 degrees.
And ang pagkabugnaw sa ato ang kalibutan could be related to this shading or the shielding of these ashes coming from solar radiation by most of the particles thrown out gikan sa usa ka bulkan. And this could not last, dili lang ni siya mulungtad sa isa ka adlaw duha, it could last 2 weeks, months, and even years. Wow, that is cool, sir. Sakto kay sir no nga na-explain nimo na nga dapita because it's a common misconception of our students. Because kung nga even if I haven't read this one, I would say that volcanic eruption might be a cause of heating or increase of temperature in the surroundings. Pero however, makapabugnaw din siya because of those materials that you have mentioned that will actually shield the solar radiation that's coming from our sun. So, this time, katong mga gimension ni mga materials nga that were ejected out from a volcano, so most specifically lava, the ashes. Okay. So these are actually rich in minerals. Okay. Kanina mga minerals, Sir Lurman, they will provide nutrients for the soil that will eventually lead to higher crop yield. And with that, it will really help our farmers a lot. Maog yun. Sakto yung kadiya, Ma'am Kat. Based sa akong na-research, and if we would try to search it through the internet, if you view a picture of Albay, where Mount Mayon is located, you can easily see how healthy are those plants are, or are those crops are. And it could easily be seen, dali kini nato siya maila, pinaagi sa color sa iyahang dahon. And a healthy plant do have a dark green coloration of its leaves. And aside from that, volcano serves as a source of raw materials. Kung sa mga raw materials nga ato ang gina-expect, such as sulfur, copper, ug ang usa sa mga paborito sa tanan, which means or it equivalent to kabtangan, is gold. And kani siyang mga minerals gikan ni siya sa kailaluman sa yuta and brought to surface by rising magma. And dili lang kay gold and other minerals, one of the expensive minerals and considered nga paborito sa tanang mga kababaihan, ang gitawag nato og diamond. Wow, ganahan ko ng paborito sa mga kababaihan, Sir Lurman. Mao ginaampay na sa mga babae ng diamond. Wala pa na ako na paborito, sir. Gusto ko ipaila-ila ko nimo ng diamond, Sure, sir. kung human sa pandemic, Ma'am Kat, ipaila-ila tika ni diamond. Go, sige sir. So the list goes on, di ba? Daghan jud kay mga benefits ang mahatag sa atua sa mga volcanoes. And I think as of this moment, our students now can be able to enumerate already the positive and negative effects of volcano and the volcanic activities by answering module 2 or by answering rather activity 2A of page 2 sa ilang mga module. And mubalik ko sir sa ako ang I think nga pinaka-importante nga benefits or benepisyo nga mahatag sa to sa volcano is for us to be able to actually tap energy out from it. And we call that energy geothermal energy. Now, Sir Lurman, question ako, sir. Sure, Ma'am Kat, unsa na? Can you elaborate what geothermal energy really is for our students? Okay, thank you Ma'am Kat for giving me the privilege nga ipaila-ila nako sa imuha si geothermal energy. So, scientifically, geothermal energy gikan ni siya sa Griko nga word nga geo means earth or ang kalibutan nato, and thermi which means heat. So sa katibukan pa, kainit nga gikan sa earth or sa ato ang kalibutan. And kani siya gagikan sa mga molten rock, mao ni siya ang mga bato nga ginalanay sa tungod sa kataas sa init ug temperature nga gikan sa kailaluman sa atong yuta nga naporma og magma, which is considered to be as ang pinakadako or largest geothermal source. Kani nga energy can be generated by geothermal power plant and geothermal heat pump. Wow, makaupawaw na lang ko sir no kay dili lang di ay ta makita mga resources na unsay makita nato sa palibot but also underneath, di ba? Sa imong gi-mention pa ganyan naa ni sa ilalom ning ato ang gitawag nga geothermal energy. And sakto gina sir. In fact,
The presence of hot springs is one of the benefits of having this, what we call geothermal energy. It can be used for healing and relaxation. I think daghan kayong gusto maghumul-humol inani sa mga mainit nga mga hot spring, di ba sir? O pawala sa stress. Yes, because ika nga, it's therapeutic. And also, I have personally observed this one nga, na yung mga magilungag og itlog. So, it became actually instant cooking pots. Ha? Itlog yun? Yes, so lagi gaglungag sa mong itlog dito, sir. Di ba, malungag yun. Ay makuyawan man sa taana, Ma'am Kat. Sa Sambuson, Ma'am Kat, naatay lugar nga pwede kalungagan sa atong itlog? Yes, naa, sir. Actually, naatay gitawag nga mainit hot spring within the region og naa ni nahimutang sa Kumalarang, Zamboanga del Sur. Ang nakahinumdum na hinuon ka, Kat, Ma'am Kat. I could recall there was this one field trip that we had way back when I was an undergrad. Nag-field trip mi dito sa Camiguin and I experienced nga the therapeutic ability of this hot springs. And dili lang kay ginagamit ni siya in areas such as the tropical countries, but ang kainit sa ato ang kalibutan were also used sa mabugnaw nga dapit parehas sa akong vacation nga place near the North Pole. Wow, sana all, sir. Sa Canada to, Kat. Wow, sana all na pod. Oh, in there, in Canada, I use what we call a natural heater into which ang kainit nga gikan sa yuta mag-pump into the area where it experiences very low temperature. And we can also, actually tap electricity using the geothermal power plant. Sir Lorman, murag interesado lagi kay kuha ng pamaagi sa pagtapog electricity through geothermal power plant. How is it even possible, sir? How does a geothermal power plant work? Kanikat mo ginisulbad sa atong problema sa sigig palong siga ani atong suga sa atong lugar. So, geothermal power plant obviously can generate electricity and it uses hot water that is pumped gikan sa underground, gikan sa kailaluman sa atong kayutaan which is of high pressure. And kaning steam nga parehaan ang gikan sa binukal nga tubig sa ato ang mga takore or sa ato ang mga kettle sa balay. Okay, this one will drive now the turbine which will also be connected to a generator nga siya na karon ang mag-produce of electricity to light up and cool our houses or household. Amazing kay sir. Imagine gikan sa aso mahimong kuryente, di ba? So again, another amazing fact ana sir is that geothermal power plant is actually sustainable and renewable. Kay ngano, kanang mga steam or aso nga wala ning gamit or wala ning adto sa turbine to turn on the turbine, it will pass through a condenser. So kabalo man gitaon sa condenser, it will convert gas into liquid. So atong steam mahimo siya water again, and that water will be returned back or injected back to the earth again for future use. So di ba walay kala sir, renewable gid siya ug sustainable. Sakto. Ug na ako'y ikadungag pa ana, Ma'am Kat. Aside sa sustainable siya, Ma'am Kat, daghan pud tag makuha nga benepisyo gikan sa geothermal energy. And one of that is ang iyahang pagka-save sa ato ang palibot or sa ato ang environment. Or in short, eco-friendly siya tungod kay dili siya mag-produce og byproduct that can be harmful sa ato ang environment. Mas maayo gina sir, nindot gina siya sir nga magpalangga kita sa tong environment because after all, we people or the people living in this earth are actually dependent sa ato ang environment. So marang palanggaon ginato. Ug usa pa pud ana nga ma-share nako sir sa iyang benefit is it is highly reliable kaayo because ang geothermal power plant na-design ni siya to operate 24 oras.
oras. So with that, there is no interruption of power generation since the source is naturally available and abundant. Kaya di ba nasulod biya ta sa Pacific Ring of Fire. So nahibaw na itong mga estudyante sa ilang mga previous years o even the previous module. Check kadiha Ma'am Kat. So ako apong idungag nga kaning geothermal power plant is also flexible. It can also be modified. Pwede na siya nato siya ilis-ilisan og design para or to allow additional units to be installed. Depende na karon sa amount of needed electrical energy sa usa ka lugar, either lungsod, syudad, munisipyo or baryo. Grabe na gid ni sir. Di po ko palupig sa benepisyo. Ay, napako ikapaambit, Sige daw, sir. dungagi daw. Yes, another benefit of the geothermal power plant is that it requires minimum land area kumpara sa ubang power plant, sir. Kaya nga no, they do not need or they do not require damming of rivers, forest denudation, no mine shafts, or even no need to install or to create tunnels and open pits. Okay, aside pa jud ana, ang another benefit niya is it is cost effective. Nga naman, kay ang geothermal energy can be extracted. Pwede siya na to i-extract locally and dili na ta magkinahanglan pa og pag-import sa mga fuel and thus dili ta kinahanglan mudas bugasto og dako. Og usa pa ang pinakadak nindot ani makatabang ni siya Ma'am Cass sa ato ang nasod being a developing country. So it uplifts the way of living through the distribution of electricity and ato ang pag-advance sa teknolohiya, Ma'am Kat. Kana sir, nindot po din siya kay tipid gid ay siya, no? So, imagine daghan gid ay kay benefits nga makuha nato gikan sa geothermal energy. Pero apan, namagitay apan as you have mentioned earlier, kung ay benepisyo na may mga disadvantages. Okay. But however, I still believe that those advantages will really outweigh the disadvantages. So isa kini nga disadvantage is ang limited accessibility, Sir Norman. Nga naman, Ma'am Kat. Because dili makabasta-basta tukod sa geothermal plant kung asa ra imong gusto tukuron, di ba? Ay. Diba? Mo nang kasagara nga na geothermal power plant is those areas that have available natural occurring vents. Mo gani ng kasagara pod nga na geothermal power plant na lugar are those places that have volcanoes nearby. Ang nakapait pod ana gani usahay Sir Lorman kay katong mga cities even markets nga mo'y nagkinahanglan sa mga sa tuang geothermal power plant layo pod siya dito. So dili na siya accessible. So mao gina siya ang isa sa mga disadvantage niya. Then naapog ko ikadungag Ma'am Kat sa iyahang disadvantage. Usapod nga i-consider nato as ang financial constraint because the installation ang iyang pag-instalar o ang iyang pag-operate sa geothermal power plant is quite high ang pagtaod but dili siya garantiya nga ang na-produce niya nga energy gikan adtong power plant pwede siya makahulip in exchange of to meet the cost of the construction. Yes, mao ginay importante pod nga i-consider, di ba? Kay matud pa sa mga business dapat maka-ROI gid sila na i-return of investment, sir. Yes. Again, another disadvantage pod, sir, kay na-mention man nimo ganiha, di ba, nga isa sa mga advantages is eco-friendly ang ato ang geothermal power plant. However, yes, that is true. It's actually eco-friendly kay dili siya maga-produce o mga harmful chemicals that will really harm our environment. However, during the installation, pag mag-install mga geothermal power plant, we will dig holes. Mag-drill mo kita sa earth, sa ilalong sa earth. And that drilling of the earth's crust may release toxic gases and minerals that could potentially harm our environment. Definitely, Ma'am Kat. Pero katong mga gases nga na-drill na to, and possibly na-escape into the atmosphere sa sugod pa lang na. But in the process upon the operation of the geothermal power plant, there will be no other harmful gases nga na-emit padulong sa ato ang atmosphere. Yes, that's true, sir. And we have learned a lot from today's learning session, o especially sa ato ang mga estudyante nga naminaw karon. Kung ato ang balikan, ato abang na-meet ang ato ang mga target, Ma'am Kat? Yes, of course. Yes na yes, we gonna, sir. Nga no, because I believe that our students have listened attentively. So, di ba, ganiha, you have mentioned that we will
students will be able to enumerate the negative and positive effects of having volcanoes and other volcanic activities. So I think nakuha nila to ato ang ipang mention ganiha nga mga negative effects and positive effects. And also, we have known about geothermal energy and how it can be tapped for human use. Okay, dear students, nagpalampuson kita karon sa pagsabot sa atoang Module 2, Quarter 3, Science 9. So I think you are now ready to answer the part and hope that you will enjoy answering. Yes, that is true. And I would like to take this opportunity po, Sir Lurman, to express my gratitude because Sige. being able to impart knowledge in this kind of medium or sa inaning pamahagi, it's a privilege. And then it may be new. Of course, it is really new to our Pag-o, gini siya. students. Not just to the students, but to us. But one thing is for sure right here is that this learning modality can really be of big help in maximizing your learning. Diba, students? I think you have learned a lot today. Thank you for listening and for being with us in the entire learning session. This has been your teacher broadcaster, Ma'am Kath. And Sir Lorman, thank you for listening till the next learning session, everyone. Have a great day ahead. Amping sa kanunay. This is DepEd DepEd Pagadian City School. Okay, atong yung nabati ang mga siyentipikong pag-explain sa mga module. Grabe jud kaayo ang panghuna-huna ning ato ang mga science teachers. Mamil, pwede baka na ko ni sila i-hire pohon nga maghimo mi og geothermal energy? Pwede kaayo, sir. Sige. By the way, thank you very much, Teacher Lurman and Teacher Kathleen. The way you present your lesson awakened the intellectual curiosity of our students. Very interesting and relevant. Transition from one component to another is very secure. We hope we can still invite you in the next future discussion. As what Sir Dino said, pwede ba daw siya mo invite na maghimo siya og geothermal sa ilang balay? Kaya maingon man to, good mamil, nga mo ni tubag sa atong problema sa palong, siga palong. Correct. Okay. Salamat kay Mamil. Ma'am Shi, kisa may atong sunod nga invited guest na to, Ma'am Shi. Yes, sir. So we're done with our science lesson, no? So let's move on to our next subject. Ug ang mupaila sa ato ang mga radio teachers, mao ang ato ang kinakusgan nga F sa mathematics, si Sir Salem Uyag. Sir. Grabe, unsag yun na. Tinakakusgan man jud. Ma'am si. Ang atong radio teacher karong buntaga, Ma'am si, og Sir Dino, is a teacher 3 of Batangasan Central Elementary School. She's already 18 years in the service. She is a grade 3 teacher of the said school, a graduate of Bachelor of Elementary Education, major in mathematics at MSU Marawi. She is also a graduate of Master MAED, major in mathematics at Bukidnon State University. She completed academic requirements in PhD or Doctor of Philosophy, ISD, Instructional Systems Design. Our radio teacher this morning is Ma'am Maria P. Sabasales, a grade 3 teacher. She will be discussing about visualizing and generating equivalent fractions. Good morning, grade 3 pupils. This is your DepEd Pagadian City School on the Air. I am happy to be with you in this learning session. I am Teacher Yayang Sabasales from Batangas Central Elementary School, your teacher guide for today. Kumusta mga bata? Andam na ba mo para sa ato ang katunan karong buntaga? Sa dili pa kita magsugod, palihog og kuha sa inyuhang mga module sa Mathematics 3, Module 3, imuhang lapis, eraser, ug papel,
kay kinahanglanon kini nato karon. Gihangyo ko usab kamo mga bata sa pagpangita o komportable nga lugar sa inyuhang Pinoy-anan para sa ato ang lesson karong buntaga. Kabalo ko nga andam na jud kamo para sa atong lesson karon. Mga bata, palihog og abri sa inyuhang booklet in Mathematics 3, Module 3, page 1. Dinhi nga module, ato ang hisgutan ang mahitungod sa pag-visualize o paghanduraw sa equivalent fractions. Ang mga operations nga involve ani adunay dako nga role sa atuang pang-adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Pananglitan, ug mopalit ka og mga konsumo sa merkado, kasagaran, fractions ang gamiton. Parehas sa 3/4 kilo sa bangos, 1/2 kilo sa kamatis, 1/4 kilo sa ahos, ug uban pa. Gamiton usab nato ang fraction sa pagbahin-bahin sa pagkaon. Pananglitan, ang lamian nga pizza nga bahin-bahinon sa managsuon. Mogamit kita og fractions. Sa matag panahon nga magbahin-bahin kita sa usa ka butang in 2 parts nga adunay pareho ang gidakon, mogamit kita og fractions. Inigmahuman kita ani nga module, makamaon na ka nga una, muhanduraw o mo-visualize o mo-generate o makamugna og equivalent fractions. Ikaduha, mo-identify o mo-ila-ila sa mga equivalent or dili equivalent nga fractions. Sugod kita sa what we know, page 1 sa inyuhang mga modules. Encircle the letter of the correct answer. Para sa items 1 to 3, complete the missing fractions in the figure below. Number 1. Adunay duha ka lingin. Matag lingin, gibahin-bahin kini sa nagkalain-lain nga gidaghanon. Ang permero nga lingin, gibahin-bahin sa 8 ka bahin. Ug duha ka bahin niini ang gikuluran og pink. Ang tawag niini nga fraction kay 2/8. Tungod kay duha ka parte sa 8 ka mga parte niini ang gikuluran og pink. Ang ikaduhang lingin gibahin sa 4 ug usa ka part niini ang gikuluran og pink. Unsay tawag niini nga fraction nga equivalent sa 2/8? A. 1/4, B. 2/4, C. 1/3, or D. 2/6. Akong balikon ha, ang permero nga lingin gibahin-bahin sa 8 ka bahin ug duha ka bahin niini ang gikoloran og pink. Ang tawag niini nga fraction kay 2/8 tungod kay duha ka parte sa 8 ang gikoloran og pink. Ang ikaduhang lingin gibahin sa 4 ug usa ka part niini ang gikoloran og pink. Unsay tawag niini nga fraction nga equivalent sa 2/8? A. 1/4, B. 2/4, C. 1/3, or D. 2/6. Hain ini ang insaktong tubag. Kamaayo, insakto imuhang tubag. Letter A, 1/4. Tungod kay pareha kadako ang 2/8 sa 1/4. Tan-awa gani ang drawing. Pareha ba sila kadaka? Tama, parehas. Adto kita karon sa number 2. Adunay duha ka shapes. Ang permero kay octagon nga gibahin sa 8 ka bahin diin ang 6 ka bahin ang gikoloran og kahel. Ang ikaduhang shape, square, nga gibahin sa 4 ka parts ug gikoloran ang 3 parts niini. Ginganlan kini og 3/4. Unsay ngalan sa fraction sa permero nga figure diin equivalent fraction kini sa 3/4? Katong octagon nga gikoloran ang 6 ka parts sa 8 ka parts niini. A. 1/3, B. 2/6, C. 6/8, or letter D. 6/2. Tama! Letter C ang insakto nga tubag. Ang equivalent fraction sa 3/4 kay 6/8. Karon, tan-awa ang number 3.
nga anaa sa page 2 sa imuhang module. Ang number 3 adunay duha ka lingin. Ang pirmero nga lingin gibahin sa 5. Adunay kolor ang tanang parts niini. Ang ikaduha nga lingin gibahin sa 3. Aduna usab color ang tanan nga parts niini. Ug ginganlan kini og 3/3. Unsa ang ngalan sa pirmero nga figure diin ang lingin gibahin og 5 ug ang tanang parts gikoloran og pink nga equivalent fraction sa 3/3? A. 2 halves. B. 1/5. C. 1/3. Or letter D. 5/5. Unsa ang insakto nga answer? Tama! Kaabtik! Ang answer kay letter D. 5/5. Ang equivalent fraction sa 3/3 kay 5/5. Tan-awa pag-ayo mga bata. Ang numerator ug denominator sa una ug ikaduha nga fractions kay equal. Buot pasabot, kung equal ang numerator ug denominator sa usa ka fraction, equal to 1 kini nga fraction. Timan ikini mga bata ha. Adto kita sa number 4. Which among the choices show equivalent fractions? A. 1/4 and 1/8. B. 3/5 and 6/8. C. 4/5, 6/8, and 8/10. Or letter D. 6/14, 4/8, and 3/7. Hain-ini ang equivalent fractions, mga bata. Very good! Letter B ang insakto nga tubag. Equivalent fractions ang 3/5 ug 6/10. Adto kita karon sa number 5. What is the equivalent fraction of 4/8? A. 6/10. B. 2/4. C. 1/2. Or letter D. 1/8. Unsang eksakto nga tubag niini? Yes, correct. Letter B ang correct answer. Para sa item number 6, ato ang subayon ang fraction chart. Number 6. What is the equivalent fraction of 2/4? A. 1/3. B. 1/2. C. 2/3. Or letter D. 3/5. Subayon nato ang fraction chart. Haini-ini ang correct answer. Gishadan ang 2/4. Aha sa upat ka choices ang parehas kadaka sa 2/4. Very good! 1/2. So mao nga letter B ang correct answer. Number 7. Dungan ta pagbasa mga bata. Number 7. All are examples of equivalent fractions except one. Which one does not belong to the group? A. 15/20 and 3/4. B. 4/5 and 8/10. C. 1/5 and 3/15. Or letter D. 6/8 and 2/3. Mga bata, hain sa upat ka choices ang wala na belong sa group. Buot pasabot, hain ang dili equivalent fractions aning upat. Subayo nato pagbalik ang choices ha. A. 15/20 and 3/4. B. 4/5 and 8/10. C. 1/5 and 3/15. Or letter D. 6/8 and 2/3. Unsa ang correct answer mga bata? Letter D ang correct answer tungod kay dili equivalent fractions and 6/8 ug 2/3. Adto kita sa number 8. Which of the following shows equivalent fractions? A. 4/5, 6/8, and 8/10. B. 5/6, 15/18, and 10/18. Letter C. 4/18, 6/27, and 8/36. Or letter D. 1/3, 3/9, and 5/12. Unsay correct answer niini? Subaya pag-ayo ang fraction sa kada choices. Anaa na ba mo'y answer? Unsang inyong answer?
Correct! Letter C. Equivalent fractions ang 4/18, 6/27, and 8/36. Adto kita sa number 9. Complete the pattern below. Number 9. Sumpayi ang musunod nga fractions. 1/2, 2/4, 3/16 at 3/6. Unsa man ang mga possible nga answers? Daghan ang mamahimo nga answer apan tulo lamang ang gipangayo. Mga bata, unsa man ang inyong answer niini? Yes, tama. Correct ang 4/8, 5/10, 6/12, 7/14, ug uban pa. Adto kita karon sa last number para sa what I know, number 10. Sumpayi ang mosunod nga fractions. 1/4, 2/8, 3/12. Unsa man ang mga possible nga answers? Daghan usab ang mamahimo nga answer apan tulo lamang ang gipangayo niini. Unsa man ang inyong mga answers, mga bata? Yes, tama. Correct ang 4/16, 5/20, 6/24, 7/28, ug daghan pang uban. Karon mga bata, abriha ang page 5 sa inyuhang mga modules. What's new? And let's analyze this problem. Ben and Jack were Cub Scouts and were working together on their art project. Ben colored 1/2 of the square, while Jack colored 2/4 of another square of the same size. Jack told Ben that he colored more parts and had a bigger fraction. Ben said that they just had equal parts. Who was right? Questions. Why are Ben and Jack busy? Nganong busy si Ben o si Jack? Tama! They are busy because they are working on their project. What are they doing? Unsa day ilahang gikabisihan? Very good! Ang ilahang art project ang ilang gibuhat. What kind of pupils are they? Yes, tama. They are hardworking pupils. Do you also do your projects, mga bata? Ginabuhat mo ba usab ang imuhang project? Angay gayud nga buhaton jud ninyo ang inyuhang mga projects, mga bata. Karon, why is it better if you do a project with a classmate? Correct. It is better to do a project with a classmate to have more ideas in doing your project. It is also fun doing projects nga adunay makaistoryahanay. Karon, how many parts were colored by Ben? Yes, 1/2. What about Jack? Tama. Jack colored 2/4. Karon, who do you think is right? Kinsa man sa ilahang duha ang insakto? Si Ben or Jack? Para sa imuha, kinsa man ang correct? Very good mga bata. Tama si Ben nga equal parts ang ilahang gikuluran. Tan-awa ang figures sa ubos. Ben's project and Jack's project. How many parts were colored by Ben? Yes, 1 part ra sa duha ka parts. What do you call the shaded part? Tama, 1/2. What about Jack's colored part? Yes, duha ka parts. What do you call the shaded part? Very good, 2/4. Do the squares have the same size of shaded part? Unsa ka mga bata? Parehas ba? Yes, equal sila. How can you be sure that the 2 shaded parts are equal? Sige mga bata, ato ang subayon. On your own, try to match the 2 shaded parts by putting one over the other or isapaw sila. What can you say? Are they the same?
Is 1/2 equal to 2/4? Yes, very good. They are equal. Now, how can we check if two fractions are equivalent fractions? Ato kining ma-check pinaagi sa paggamit sa cross product method. What kind of fractions are 1/2 and 2/4? Yes, equivalent fractions. 1/2 and 2/4 are equivalent fractions. Now, children, can you think of another fractions equivalent to 1/2 and 2/4? Yes, 3/6 ug 4/8. Now, let's study this. Tan-awa pag-ayo kini nga mga figure. Aduna kitay figure A ug figure B. What part of the whole is shaded in square A? Very good, 4/8. What about in square B? Check, 3/6. Now, are the two equal fractions? Are they also equal to 1/2? Kung tan-aw nato ang drawing, pareha sila nga katunga ang nakuluran. Are the products of the fractions equal? Ato ang subayon kung equal ilahang products. Let's try to use the cross product method. Ang numerator sa primero nga fraction i-multiply sa denominator sa ikaduhang fraction. Ug ang denominator sa una nga fraction i-multiply sa numerator sa ikaduhang fraction. Maong gitawag siya og cross product method. If the product of 4 and 6 is the same with the product of 8 and 3, then the two fractions are equivalent. Are the fractions 2/4, 3/6, and 4/8 equal to 1/2? Equal ba sila, mga bata? Yes, very good. Equal sila. Now, how can we generate fractions equivalent to a given fraction? Unsaon nato pagkuha og equivalent fractions, mga bata? Study the fractions we have formed earlier. 1/2 is equal to 2/4, 3/6, 4/8. What have you noticed with the series of fractions? How can we get 2/4 from 1/2? What will you do to the numerator and denominator of 1/2 to get 2/4? How about getting 3/6? Look at this. Over 36 is equal or 6/18, 3/9, and 1/3. How can we get 3/9 as equivalent to 12/36? What will you do to the numerator and denominator of a fraction? Yes, very good. We divide it with 1 nga gi-express into fraction. Nasayra nato nga ang bisan unsa nga number kung i-divide og 1, equal ra ang answer niini. Sama usab sa number nga i-multiply og 1, equal ra usab ang product niini. Daghang fractions ang pwede nga mo represent sa 1 para magamit nato sa pag-multiply or pag-divide sa bisan unsa nga fraction para makakuha og equivalent fraction niini. Ato ang nasayran nga kung ang numerator equal sa denominator, equal to 1 kana nga fraction. Timan-i mga bata ha? Kung ang numerator equal sa denominator, kana nga fraction is equal to 1. Remember, to generate fractions equivalent to a given fraction, we can either multiply or divide both the numerator and denominator of the given fraction by the same whole number. Let's try to check the equivalent fractions we have formed.
Ang 1/3 gimultiply sa 3/3 is equal to 3/9. Ang 1/3 gimultiply sa 6/6 is equal to 6/18. Ang 1/3 gimultiply sa 12/12 is equal to 12/36. Mga bata, is there another way to find the equivalent fraction of a given fraction? Tan-awo nato ang fraction chart sa ubos. Mamahimo nato kining gamiton. Can you form equivalent fractions for 1/4? Yes, very good. What fractions are as big as 1/4? Tama. 2/4 and 3/12 are as big as 1/4. So, buot pasabot, ang 2/8 and 3/12 are equivalent to 1/4. Mga bata, here is another way of getting the equivalent of a fraction. Study this number chart nga anaa sa page 7. Kini nga chart nagpakita sa mga multiples sa kada number. Look at the shaded part in number chart. Tan-awa pag-ayo mga bata. Ang 3/4. Based on the number chart, consider the numbers above as the numerators and the numbers below as the denominators. See if all the fractions following 3/4 are its equivalent. Are they? Yes, tama. Ang 3/4 equivalent sa 6/8, 9/12, 12/16, 15/20, 18/24, and so on and so forth. What about 1/2? Can you see its equivalent fractions? Yes, very good. Ang 1/2 equivalent sa 2/4, 3/6, 4/8, 5/10, 6/12, 7/14, and so on. How do you know that two fractions are equal? Makaingon ta nga ang duha ka fraction equal kung ang cross product nila equal. What can you say about the parts or values of equivalent fractions? Equal ang ilahang gidak-on. Now, how will you form equivalent fractions? Timan-i nga to generate fractions equivalent to a given fraction, we can either multiply or divide both the numerator and denominator of a given fraction by the same whole number. Klaro ba mga bata? Kung aduna pa kamoy wala na sabtan, you can reach out to your teachers tungod kay andam kanunay kaming mga teachers sa pag-assist kaninyo. Karon, ansira nato ang activity 2 sa page 4. Give the fraction of each figure below and compare them using symbols less than, greater than, or equal. On the left side, answer the questions by ticking. Number 1. Are they equal? The answer is no, they are not equal because 5/10 is less than 3/7 or 3/5. Balikon ako, 5/10 is less than 3/5. Number 2. Are they equal? The answer is no, they are not equal because 2/3 is bigger or greater than 1/3. Number 4. Are they equal? Yes, the answer is they are equal because 2/4 is equal to 1/2. Number 4. Are they equal? The answer is no, they are not equal because 5/7 is greater than 3/7. Karon, adto ta sa page 12. Activity 1. Give a name for one that makes the fraction equivalent. Unsa nga fraction nga equal to 1 ang makahimo nga sakto sa matag equivalent fractions? Number 1.
Unsa nga fraction nga equal to 1 ang i-multiply sa 1/3 para makuha ang 4/12? Tama, 4/4. Number 2. Unsa nga fraction equal to 1 ang i-divide sa 28/35 para makuha ang 4/5? Correct, 7/7. Number 3. Unsa nga fraction equal to 1 ang i-multiply sa 5/9 para makuha ang 10/18? Very good, 2/2. Number 4. Unsa nga fraction equal to 1 ang i-divide sa 15/30 para makuha ang 3/6? Tama, 5/5. Very good mga bata. Adto ta karon sa activity 2. Follow the rule given to complete the table. Rule: multiply the input by 3/3. For number 5, 6, and 7, you follow this rule. Multiply the input by 3/3. For number 8, 9, and 10, follow the rule. Divide the input by 2/2. Number 5. Unsay answer kung i-multiply ang 3/8 sa 3/3? Check! 9/24. Number 6. Unsay answer kung i-multiply ang 1/7 sa 3/3? Correct! 7/21. Number 7. Unsay answer kung i-multiply ang 2/3 sa 3/3? Very good! 6/9. Number 8. Unsay answer kung i-divide ang 6/12 sa 2/2? Very good! 3/6. Ang number 9 ug ang number 10 mga bata, clerical error lang na siya. Leave it blank, ayaw na ansiri. Adto na ta karon sa assessment. Kahibalo ko nga andam na kaayo mo para sa assessment. Apan, tungod kay wala naman kitay oras, isubmit sa inyuhang teachers inyuhang answers kay sila na ang mo-check sa inyuhang mga tubag kung tama ba kini. Kung naglisod ka mo pag-answer sa assessment, mamahimo ka mo nga magpatabang kay mama or papa or sa kay ate o kuya. Mga bata, nalipay ug nalingaw ko sa atong lesson karong buntaga. Hinaot nga malipayon usab kamo sa pag-accomplish sa inyuhang module today. It was fun working with you kids. This has been Teacher Yayang Sabasales. Thank you so much. Until the next radio lesson. Just a little important reminder, kids. Since we are experiencing a global health emergency brought by COVID-19 pandemic, it is best to take extra care of our health. Practice self-care while doing your part in taking good care of your studies. Okay. So, thank you so much no sa ato ang radio teacher nga si Ma'am Rhea Sabasales. Si Ma'am Rhea no is a first-rate teacher, maayo nga maestra. And of course, ato na usab nga dawaton no ato ang EPS sa mathematics. Yes, ma'am. Maayo jud kaayo mo adlib. Sir Salem, na ako ipangutana no about sa lesson ni Ma'am Rhea. Yes, ma'am siya. Sir, is it important to love mathematics? Pagkanindo tapos ng pangutana ha, ma'am siya. It is very important, ma'am siya, to love mathematics. Why, ma'am siya? Because mathematics is our partner in our daily routine. It is also tantamount to your life partner. If you did not love her with your big heart, your relationship will not last forever. So kinahanglan jud nga atong mahalon ang mathematics, ma'am shi, kay mao kini ang atong partner sa atong inadlaw-adlaw nga buluhaton. Di ba, Sir Den? Good. Yes, that's right.
Sir, no, kani pong mga maayo og math, kani po sila ang dunay taas nga tendency nga mamahimong adunahan. Correct. No? Maayo gyud. Tanawa si Senator Pacquiao, maayo man ka siya mo shoot. Maayo po siya mo sumbag. Oo. Kay kanang iyang sumbag 1 to 3, ika 4 out tumba. Sir, couple ganing math og science gino. Maujud kaning mathematics o science couple subject yun ni siya Sir Den. Mao na nga magtandem gyud ni Ma'am Mila. Ma'am Mila. Ma'am Mila. Ako gyud ning mentor. So that is why happy gyud ang science kay naaman ang math. Yeah, mao gyud na Ma'am Shi. Aha. Happy po ang math kay na ang science. Correct. Dili parihas ako answer katong mother tongue. Ang mother tongue malipayon magyapon na sila pero mas malipayon sila Ma'am Shi kung nay father tongue. Joke lang Ma'am Shi. Yes, sir. Another question, sir. What about visualizing equivalent fractions? Is this also important? Yes, Ma'am Shi. Importante kayo ni Ma'am Shi nga before ang teacher iyahang i-illustrate, iyahang put into expressions ang ubang nga mga problems, kinahanglan i-visualize sama sa fractions kanang pag-drawing masabtan gyud kaayo sa mga bata kung naay mga i-visualize niya Ma'am Shi kay diha sa pag-visualize sa teacher ma-in-depth ang understanding sa atong mga learners. Yes, that's correct. So that is the easiest way to understand fractions. Yes, Visualize Ma'am Shi. it. Correct. Yes. Okay, Sir Dean? Oo, akong nakita diha Ma'am Shi, marag wala naman tayo oras sa Mamil sa ato ang parting statement ato Mamil. Okay, Sir Dean, to all our teachers, please invite our pupils and students to listen to this program, DepEd Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Diri sa 105.3 FM, Malindang Broadcasting Network, every Monday for Science and Math. Then watch and subscribe to Malindang Broadcasting Network YouTube channel for you to always be notified to all of our lesson on air. Everyone, salamat until next Monday. Okay, so how about Sir Salem, sir? Before my parting message, Ma'am Shi, I would like to extend my thanks to Ma'am Rhea Yayang Sabasales for the job well done. Congratulations, Ma'am Yayang. Sir Den and Ma'am Shi, to everyone, salamat sa paggahin o gamay ng oras sa pagpaminaw sa atong programa. Sa sunod na usab nga Lunes, March 29, 2021, atong mapaminaw ang atong next radio teacher, si Ma'am Hazel Agnes P. Humamil. Daghang salamat. God bless us all. Okay, well, mga ginikanan o mga estudyante atong nabati ang duha ka eksplanasyon sa ato ang mga resource speakers nato ug labi na ato mga magtutudlo sa science ug math. Nang hinaot kami nga dunad dako nga nakatunan kamo sa maong diskusyon. Sa sunod na usab nga higayon, sa ngalan sa ato ang Schools Division Superintendent Danny B. Cordoba, magaingon, daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Magandang buhay kaninyong tanan. Yes, so sama sa imong gingon, sir, wala na kita igong oras, no? Ako sad nagapasalamat sa ato ang mga pinalanggang tigpaminaw, ang ato mga kabatanunan, ug ingon man usab ang ilahang mga ginikanan ug ang ato ang mga magtutudlo. So sa pangalan sa ato ang Schools Division Superintendent Dr. Danny Cordova ug sa tibok Program Management Team niining radio-based instructions sa City Division, kini ang inyong higala sa kahanginan, ang inyong makauban sa matag adlong Lunes, kauban ni Sir Dino Alviar, Cheryl Gansubin nagaingong, knowledge is power. Maayong buntag. Maayong buntag. Maliwanag sa atong sinabi ang mga kapatid. Dili pwede tungan o paglangan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stop!